الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله من لا نبي بعد وخاتم النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wah, jadi lim wallah balasangkan wallah mga Fatima. Penganing ko wallah adiyang kaya akapag kalimu-limu diyo. Na diyan na kay kalimu-limu diyo nakapakasulyo ko surga lang namin ani. Arag su mga pamilya tanong. Why, kaso kamata ni ron na kana abas sigurado so isa ka pamilya si eko dunia na bamita tarus na sisiran matitimu sa alungan namori isa ka pamilya. Kaad na isa ka pamilya ko dunia guni na matitimu siran na kefakaya aya buamia timurong ko surga na dua-dua kata talo-talo kataw na syukadak lanu na lang minilamag ko naraka jahannam. Masya Allah. Yafsilu bainakum yawmal qiyamah man kanu yakhtalifun. Sa alungan namori tu wallah napakapelabdang kan wallah. Pakapelabdang ano niyan. Oy. Nasa dun sa miyang nguno tanong ko Allah na dito ipagisay sa ansiran wallah ko surga. Adun ko na matatago ko puro-puro langit ay kapitulapi sa langit. Galapas sa pansyo kapitulapi sa langit. Na ay ako nangaranian na Darul Bayda. Darul Bayda. Ayaman na dar na ingd. Bayda na maputi. Na inubituan sa ingda maputi kaumani kailain kaun na pagkanamalama kaun kailain ka sa mga lamis ano na langon maputi mga ladya, mga lapat, mga aladin, mga tabak, mga kende taman sa baso lango na barandi asay matatago siyang puto adar pa adarul bayda na langon aya kolorya na maputi. Nasambida pen nama poti amapoti apakal malamakaun sumia kapoti-poti ap kebubi enaka kenapa dia ke amapoti akid dekat ko mga walay tanwa upuda na miaterona amay lengkan na kuna bapakapi ginawa nga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aya pagkatagurakan nakalaka kagina miaterona waya na diyong koto apitero adarul bayda na ingda mga popoti oy na ad na mga taon na ro ketimo-timo sulangon na niyaw apaka sorga. Siko di panakibatad no Allah kokokomanian. Di niya panakapuni kokokomanian na ano nga nakiyama. Di niya panakapalakay ko sorga. Uway, na sulangon lang na apaka sorga aniyawa na ro sirang papakitimo-timo Allah sa nguta Darul Bayda. Sadi saan na pamilya niyan amiyawapat apaka sorga no Allah na ron matatagusun niyawan yan. Sangot Darul Bayda. Oy, na ay ako na pasuwaan ni Raro sa Darul Bayda. Oy, na matitimo-timo si Raro na ay kawatan nila ko surga na mawatan na pagkabuhiran sa kamuta surga. Na yakabiluna kama yakabalun fi basharid dunya. Na ay ako na susuwaan nila sangot Darul Bayda. Na disirado di makam babarat mo, disirado di makatutuna sa ayakon na dirado di kapakatutuna na dataro dira di kapakatutuna sa dunia. Inaw na dirang ni pamagisto ni anso gawin niya matatago siya ko dunia. Masya Allah, pangirawa daan ni pamakai barat mga ibarat tayo na badi di ni teruna mga ibarat tayo ay do daan ni pagkato sa na kay na ko data panmamatay uman alungan at salata ko o emana eskedulo na uman saula na dua katalata naruta di makapagubay sa bangko sa seminaran sa Sahara function hall mga dipketo siya yung maanan niya na nakukuha ni surat akong kaun amya kaumako mga dipketo siya guni na pililipanakan sa dulasi Allahu Akbar na iman to nakatiasitap man na matitimo sangkay Darul Bayda. Masya Allah, nakapia-pia di pag-istorya na. Igid tatagin na pa na, namatang wala, nakabiya ka na, di ka na makanawa. Kaba-kabumya skili karo mga mama na miya tingas ka, miya putol so tatagin na pa na ka, nakaudaw nga na, miya putol.
Agi suara nga makakakrikan. Oh, apa mana kalau nabaya sala ko kri wa. Importante na sala ko kri. Wai kami na sala ko piang kri umman. Na aya maana niya mga uri pa Allah subhanahu wa ta'ala na igira ko na ana mini baguro miatay pamana ana miatay man to. Oy. Na umakasurga na inauna pamakamranaw kay mabuhay masusuan na sa mga maranaw na isisibelang maranaw. Allahu akbar. Na ana mayle ay tangan na pero makman na miya ko kita perkatano maranaw kon. Wanda na natag kasi sa Marawi. Kada sa Marawi. Oy. Apa ito na miya tutano. Importante na kanabas kapasik. Oy. Na ayaw maana niya na rosa lilod, rosa gimba, rosa sadog, rosa bariw naga. Aduh, ataga ko man na bariw naga. Ilay na kung nakabadi na sa siringan na. Na sungan niya ko na pangingisyan yan. Wa yakhbiruna an. Na di na ni pangingisyan. Adam, ya kilala ka, nakadiya yaso. Ina ko madako pa namatay na miya kandiya ko kaya miya katibaw ako ron. Ina ko na kumatay na fugaw tako kuwala ini ang asiringan na kanaya. Napangisyan niya ngun. Gare, ni. Mga ibarat ya, anto na imasuswa o mga pamilya kan. Naukuhan sa balita. Masya Allah, anto na imasuswa o karumakan na babay. Kasakaman na karumakan na sa kan sumama amiyate na so karumakan na babay gumawa nagaganatanan. Anto na imasuswairan. Sunsukia de aka, de kapan mada na diba si karomanga, ada kapan mada na di maniminar, na sokya wapatkan na piyaka sagumput yang mensuka paniminar, piyaka lalai suka seminar, banyak pimbi so mga matayo, na una di kunimakan do pa ya pakebebaya. Yuti emia aluya sururul amwa, apia sumia matay, na igira amia nagiran subalitay ran ko mga pamilyeran, amia makapia-pia igalabak, na pagkasabapan afka excited siran. Inausok haramang kana, umandin na ka na kada sa walay. Kadi magabayan, nagsuko mga seminar na sa mga matayo na piya ka pa mga diiyan, piya manorilian, piya ka pa nga na diyan. Nauna pagkabayaba, napapakagirawa, inu ako si bersama kadadaya, adia kani pamimikiran na inu ako siya pagkadaya, na adong pa na pagkiyumarakan, abia baka piya-piya, na dito kong subada sa galabaki karumanian, na dito sugan na baka bada sa galabaki amanan niya ng mga matayan. Ya kapia-piau, pamana rodi pa katutu na sunia wa. Na ay pa no ba mapena la palakaan wala sa surga. Na hirap man sa lakaw miya panutulo miya tay, na antoni masuso mga wataakan, ang mga mama alima kataw. Na tigiyan na langon naman na bagi laka. Ana miya tay tanong. Suwesaw na igira ada makapalop na di maguwala. Masya Allah, ugin na ayat tiruun na karkanu. Ubani kwa na agiyamiyatay syudat wa ama udina ba ina ana mini baba kena wata atelaka na asara adon sugu ni amaya ng koto akala lalo nga na marata asara da sugu ini inaya ng koto mungkarat mga ganabak apya makasisingay mga fahisha mga ganabak ay na apyatiyal kabinan ka dunia na mindarwa ka pang kumindarwa ka na la taziru waziratu wizra ukhra na di mapendusaw tau sudusaw sa lakorong. Asara kada mong sugod. Pamana gua niya wiya kena watakulay panambayang kadikadiya ko di manambayang inaka amaka. Ay watakulay na pamwasaka. Ay miya mukasakura kasaka taskilan. Ate sakasiron suwallah. Kadiyat ka nakabayaan ka agalabag ka amarata. Nayama na niya miya pukas kau. Apiyaan to na galabag ko wata akakamada kapang ko dunia. Insyaallah. Dadi na bang kodusak wallah. Asa dadang ko nakaswat na dangon nakababayaan. Ayaw stop man tabi na meling kaswata aka dinderawa ka. Kaman tela ka. Mailing kapan suwata kadisyaw, nasa kapani, miyababya ka, kuminwa kapan sa lato-lato, kay nip music count. At tigan na, sayo ka, nakakatya sumiyo ka, umatay so tawad, taruto na miya kabaga ka sa palalato. Prile ako ni o di na siningan na ka suwata, sa kasuruyan, nanto na manuli ini balitaan. Pumalita ka man, katano po pagkabalitaan. Allahu Akbar namin ituro kakwata akang kotokan na away paman na piyamada ka dunia na pagpakasapari kaon.
Masya Allah, Masya Allah. Nah dia mengurik Allah. Nah, orang yang igrahuna ayamin isun. Hey, antoni masuswa o wataakan so kakao no di naswarero solo okon. Na makagilo ko nang utami ni tapi kira namanya te pamakamaranaw tumranaw. At tigina simang ko kewa patkan ada makapiraragun ya manmiate na so kakawatakaw di naswarero. Na maka ngagang ako na di makapamimikiran. Tigina so kakawatakan na miyatay. O di na swari kwatakan na miyatay. O di na sekarumakan na miyatay suwamairan. Panitakan abad kebebeda mga umur pamilya tanong. O na tigina way. So paman nakakawatakan o di na ariawatakan na miyatay. Way. Na tigina inu ada sisang kaya adar pa akesong ka. Diyan nga adar patano. Na tigina mabanugan ka. Na materon mabanog. Na papanadalawan niya. Aido watakulay pamakasangaranin na bals niyan. Watakulay dia kan siya kadibabanogan sa kan sinaaka sa kan siya maangka anda kaini mariribon na amay kaden yan dun maton na den yan mailay na menduduk ko mga pediyan na ayamala na sugo panggiramin ni tami tinagari dani dakan siya mailay naunap ke rata ko na ginawa niyan na tugo mga pediyan na mitata pero alangon mabumya matay oway at tingin na daan ni pamakabay daanay sebarakadan ka ino kasi pandamaylay ino kasi pandamaylay kakalabatan o padasang kaya darapa pa umuhawiya ino da sepat kasi matatago ko naraka. Allahu Akbar. Ay maana niya na kung mataguro sa mga tao na inong karo pa na madamayla siya karo mangka udi na mga wataaka mga pagaring ka mga luks ka kasi siya na matatago ko na rakahawiya. Na sumabos sa mga tao pamakanaraka na langon siya na ni makapamagilaya. Na ino pa na mayling ka kung naraka pa mga pamilyang kakalangon matatago ko surga. Na ako no makasurga ka na inong kapadamalay si kusurga sa mga katawan na mga pamilyang ka, mga tunganin ka, kaayamaan na niya na sisira na matatago si ikunara ka jihannam. Di ipapanganin tanong ko Allah ya Allah na ubah kong kapakasulada na timo-timo kaming ka sa mga pamilya kan kusurga. Ilang manigira apun na haji ka, under ni kang ganat ka na pagkapikir ka sa mga wataaka. Oay, o di na siya karamang ka, mga wataakal. Mibilang ataw ka no, pipiya-piya ka no. Oay, kampun na haji ako na dito na sa sawlang pa nakating ka ro, na umanang pa na mapita, na makatulupulo ka, na pa na makambibideo ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mula balong aman ng gada-gada, amay kaayamaan na niyan, ng ganata na kaso pamilyang ka, amada ka ko dunia. Datarang ko to, ada na kiyasungan na ka na dapat matay na muuntog. Na di mangin syarat. Na di yung utak apa din teru na petay, bagiga na petay. Na penggirawa sa kano mga mataakan na pipiya-piya kano. Na punguro kong si karo man yan, na pesa kami na papakaguro kako. Sa kakira na mauyag kay manto, ada na tamo kakirang kaduluwagan ka. Na di ka mga ring kada mga kawiyagan yan na kinapag-uyagan nga sira na kayaw. Masya Allah matangala ka. Di ko na makaptero na papakaguro kako din. Ina umiiyan, tinggal kaya mama, apiya pa napakipangaruma ka, no baka makipangaruma, na asyara ading kakalipatan ng kaya mga watata. Oh, nako to ada khimati na miniga na syumyabut. La ilaha illallah. Namanya din sunyawan yan. Dia bersang kaya apa petay na datarup kentokin na ginawa niya nakapetay niyan. Dia nggak petay. Madakhala kataw na kano napuputay. Uy, na pamana miya kay sadya mo tayo nami, pakasurgan wallah, inami. Na miya mi sita ko ron, kagi ko ano kakara kami ababay. Uy, si sawato. Na kagi ko mami sita kami ron, tiga ka na inakulay. Mapipiya ginawang ka, ginaway basit. So mga wata ka basit, mapiya, tiga ka na inakulay. Namigo, miya ka bagbagat. Na tiga ka na basit, tiga ka na inakulay, no kanan. Na tinan to na bisiman to alungan. Na tiga kanina, alungan na ahad. Tina dapan tigil. Na miyami seta kamiron na alungan na talata. Na tiga kanina, mapiya ka tinaway. Na mauntut, na pagaring sniya ng kaabukian.
Indonesia kagi mata sibuk. Na pupelot niyan. Na bangale na malong bu kagi ka ariwaraan na pangikot niya sumarong yan. Tigar na kanabaset. Anto naman to alungan na tigar na salatay na tigar na kiyatamanan. Niya matigay so umurak ng tigil. Tigar na di nga na literwa kapakal dun wala umur kay na matas niya umurakan din insyaAllah. Tigar na matataling umadin. Na miya gabi, na mapipia ginawa niyan. Moto kadi kami di mamagistorya. Na kagi ako makabaling kami ang magabi. Agi di takataw no ba? Yung tadi na litero na di nakatatano doon. O, na kagi ako makipos kami na magabi na minitawag kami ya. Minigaswin na akan. Na ami na miya gumina daw siya na miya din. Masya Allah, Masya Allah. Na malong kamang gede-gede akapupugudas ka ko pamilyang ka. At tama sa taman na din ka din makapumbalingan na kawing nga ka. Sa taman, may ablag ako mga pamilyang ka. Na di mga urip ng Allah, mga Fatima. Apia po nanto na Yeshua, kay nawan tanong ang kay dunia, nawan tanong sa mga pamilya, tanong, ay importante na miya pa siya kaso para ko alungan na kamawri. Na sa mga pamilyang ka, na minibaga ka alang siya ng tiro Allah. Na apia po na turo Allah, na ipupunganing ka siya ng turun siya ng Allah. Masya Allah. Ay pagaluin tanong na diyan kaya abituan no Islam al-mar'a al-muslima ma'a ijtima'iha. So kung suba iya Muslim, bibiyat niyan piya ginawa niyan. So ka-Islami na matatagurun o kababaluin niyan, kababaluin niyan siyang kota diyan. Okay. Anta nga Muslima, ipat niya na ginawa niya, kung nga diyan. Magpaganeron ko. Na diyan nga Muslima, ba iya Muslima, ipat niya na ginawa niya, kung nga diyan. Kapaganeron nga sipat ya, kada-kada-kada. Sa busap na kayong tanuro, no, insyaAllah. Na paganya sipatang ka Muslima, asisiyap niya na ginawa niya, kung nga diyan. Okay. Na hasanatul khuluq, na miya kapiya-piya kung ni parangay. Miya kapiya-piya parangay, mapiyadat. Ay maana niyan, na di amiso surah saya, oy, pagturoon na ay maana niyan, na ba iya Muslima, miya kapiya-piya parangay. Na miya aliyo nabiya kana aksanun nasa khuluqa. Ay tubo nabiya miya kapiya-piya kung mga tao, nasan siya miya kapiya-piya kira ni parangay. Sabi sa mapiya kira ni parangay, na ayak kira miya kapiya-piya. Kenapa ayam niya kapia-pia kina tabi na samia ka tay-tay dikira na pia ka panamatay na miya ka marata kay parangay. Inusok haba siya o mga English, mga Amerikano, the beauty is nothing. Dito so mga pia swata nakatawa nila no. The beauty is nothing. So katay na pagkada. But the character good is the best. Paman na sokon so parang yung mapia na aya daw na niyan. Ugin na tumok mana miya ka tay-tay da ka agu miya kapia-pia kay parangay. Dip man mapia ba? Mapia tayo parangay, nada pagalungan sa matata, da panangirong ta, da panakiray ta, da panamodulata, namya da kasataw. Da panabarhamagilay. Awaya, grabe. Tayo manan yan. Ugay na langon na manusya na langon matay. Na, mga ripno Allah. Ayako nakapia utawa ba iya Muslima, amya kapia pi parangay. Natuguna bi innal abda la yudriku bi husnil khuluq darajat as-sa'im al-qa'im rawahu Tirmizi. Mata ana tuguna bi syuuri penuh wallah amia kapia pia iparangai na datarbu odi puasa ko kada daun-daun. Datar kakombu odi puasa ko kada daun-daun sa sunna apuasa. Nagudatar kabu o di manamba yang sa sunna ko kagagawi. Oto syakon sobae dato amapi parangay na ayatim bangyan na dataru di kadi puasa ko kada dondo. Oway na dataru di kadi manamba yang sa tahajud ko kagagawi. Matanong ya kadalab si bala nga kape parangay. Tabi na apiap man pata tahajud ka na papupuasa ka man rakondutang ka. Tabi kan mga patimo. Ay nga butotol kan so sharing anak ka. Anami buguru na makarurong kan na mga ta de millennium man awidan niya na pun saji anti.
Miya ka order mana lang sa online no. Na miya ka pandog na meling di si mini order nang ka abudakihan. Miya ka to ni buntal. Nadi pa surga ang kontrata miya karata-rata parangay. Masya Allah, kailangan na miya kapya-pya kay parangay. Oy, miya kapya. Na aya puno ba di manambeng sa sunnah ko kagagawin? Na aya puno ba amanan yan? Na diga di mamasa ko daw na miya kapya-pya ka pa ni parangay. Allahu Akbar. Igira manari mapi parangay soto na matangwala ka diga kelipatan no padaka. Kata igira mapi kay parangay datari pama. Na makalepas seminar sa padaka mapi ka parangay, na mi isisikan ini sida ini. Kami berasaran sa purpose kay schedule ni manto. Ay do no to mga de, do bago mi seminar. Agi mi inlab ka ko parangin na mapia. Dahil pa do ba nga ni mi kadua ka seminar na din mako masida ni to. So bita di mi pagube. Ay do no mi Manila na bendero mga limawlan na bumbaling. Ay do no to. Itu panganinta ko wala maling bu mapikiran na makabaling miya kapya pe parangay itu miya kapya pe yadat na makaw maka miya kasiminar ka na aduh Dani andai kaya pa kau maka kaya nasangka matang wala kagekwa kan itu ini bukan pelalawan ini kasar bungakan lagi kepikiran suadat kami kapya pe na gira at tabi-tabi kan kena bas kan neno ka banap betuan nasanya na matang wala kay gira amarata yadat dan nakau kena kisah 10 orang. Kami ada uniki pangminaan. Anda riso dengan tanah saya, tenaka. Di Manila, ID timing. Tanggalah panganita wala di Malay. Nama kau mah pernah ada bom pagmina. Ya kau mah kisiat ini. Tiga kena baru training usah. Naskap ni di manguna mama saya. Kade, haja. Kade, dak ni. Miya kau mau mana? Ya kata kamu zaman lah. Miya kapito na guna kuro. Nabudin. Abang ni pergi su. Pihak kaya ya sapi pula. Pihak kaya ada berapa sih? Dah sapi di manguna. Nada pernah berapa sih? Na ilayau tawan tunai sabab na sabab sama ratai parangai. Insya Allah. Nah, mengarif Allah. Tunggu Nabi sallallahu alaihi wasallam ya abada. ألا أدلك على خصلتين هما أحق على دبر وأثكال في الميزان من غيرها قال بلى يا رسول الله قال عليك بحسن الخلق وطول الصمت فوالذي نفسي بيده ما تتجمل الخلائق بمثلها تقول النبي صلى الله عليه وسلم يا أبدا Hei abada, bahkan sekapung guna sadua amia makapia-pia, oi, asakania na ikebabaya wallah, na mia kapenda depan ko timbangan, pagkapenuhnya so timbangan sa alungan akiyama. Na tugu abidara ya Rasulullah umbis panutulang karah kananan, na tiya na pakapia-pia ang kasoparangain ka. Pakapi-api ang kasuparangain ka kepenuhian sudu at timbangan sa alungan na mauri. Masya Allah, nagupakatasang ka, pakalenduang kasosamta, diyan kota kata tahimik ka, pamana udah magtero kamape nagumaganak ka, dataman sa lawas ka pamana tahimik ka. O waya, madakal man at tabiyate aman ane na kailan ka aditero, papasangi ka tero, api ada balinya na mabrak ka din, ada pun paparunian, kabang ako kuwir na liman yan. Oh, dan ya, dan ya. Oh, dia nak kata tahimik yan. Kailangan na mapiyak kay parang na tahimik. Napman na ba nga suan na bada taro estatwa? Asobra ka sa tiyali sa nga nabang ko ukha. Api antay pag-isir ka na kung makapor ka na daan ni. Andap man ni kasyunga ko psungan tano. Oh, ay. Nabagan di pagamang at tigang so mga bata ka ato ni man kayo kabiyagan ka napiyakan bato ka niyan o tayo man na niyan na ayak ko na mapi aparangay baka piya nakasuparangay ka napakalundoon nakasuka sa silent ka tahimik ka o ay manaw pa mga kapan natama sa kalalakaw na mibita na ka kanap man ba lalakaw ka nasusuan kasupatwa adi na ni kikiling-kiling tabi tamakasang buhok na ba dito na dito mga ripnoma na ayako na ikadua aba iya muslima amya kapiapi dito bitang ko yung diyan apaka surga
Na ikadu aulaulan yana sadiqa. Sadiqa. Ayamana sadiqa na pate isabai. Nau di matau mamagakal, di matau durat. Nau petuman syapasad. Baiya di pemagakal. Api apan so karumanin na di ng pemagakalan. Api apan so mga watin na di ng pemagakalan. Madakalaman natin inuri ang mga watak ini langon na telaka kalangon tagakal. Anini miya manua. Na ilang katabiya kabenda tagakal siya na tagakal siya na iyan. Kabasta aswata ka na pemagakalan na ka, napakalan na tagakal. Masya Allah. Ibarat yan, aswata ka, ibarat yan. Nasunga sa saya, seminar ka. O di na amanan na sunga sa iligan. Na mini ka badrakap man ng awata ka bagwa mama. Oay. At ikaw mi, anda katung. Kasay iligan. Ome, onota. Adi ka pa gunot. Onota. Dapat kan sa walay, onota. Kading pa gunot. Anay no, kay kuwa ka sa tera-tera kaka. Na dapat nagkikuha ka sa tera-tera kaya. Ano ba nga pamagag? Na, iya ko onota. Tera-tera ka. Oay! Na lumiyan ako ka, sumiyong nga siligan. Nakuha na ka sa tera-tera kaya. Importante na ka mapaglakan. Nakuha ka sa tera-tera kaya na api abuwe mes kwa tera-tera kaya na detar ka lang ka ba minilan. Importante na tera ka, na teri na patra. Namiya ka umaka, bubulisan na ka. Nami inala ko kawatangan, na sumising nga. Ome, katungay di mo. Uy, nandat na sa tala-tala ka. Lagi mo na ka, unang tara-tara kaya tara ka lang ang mineral. Kate, nging. Natiwa tang, ome, ay tuwito. Ay tuwito, ome. Importante na ay tuwito, matara. Baka makapamagakalo. Adi sadia ko tatabi eta makasang ibu na nadikan pagunot kay kumakan sa tara-tara ka na tala-tala ka oy namiya ko makabusay ligon namiya ko makana dabuin ni kong na tara-tara ka iyan naomi daw no telegon na akakwa abu tala ka na da at ito ko makakuha sa budi ka daw kiko ano na tala-tala ka pa namiya tayo sa ka mabub suwani watak Ame, au Paulo na. Amalakakan na. Na pero man na sunga sa idigan na baka niya po ako matama na ka magunutan din. Di ka pagunot kay ka baka sa tatarangan. Abukeg. Api ang isuwata ka na kaya din ka sa trust. Masyala, niya po na ba susala ka? Hindi ka sirigan ng mga watakan na so susala ko na ka. Na kailangan na basta awadtaan na patiis ka wata. Patiis ka amanan nina. Taman sa wata ka na ay amanan nina patiis. Masya Allah. Ikadua. Ayako na ikara. Ay amanan niya na katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. O kapiya patiis. Di ka pamagakal. Na tingin na inna sidqa yahdi ilal bir. وإلا البر يهدي إلى الجنة تقول نبي بتإشخانو قامت أنا تقول نبي الشقا بتإش نا أيامي تطري أنا ما فيها ما قوم أجلس ما فيها بس تأبت إشخانا كباكي أيام kabu kapitan kepakai anak ang galabakan nakadagangan nabiu ko ani rakan syapurot sekali mataw saya sekapan ni kasir na sekapan ni dipesa ini sana karakan nga tindakan nanay no kapakala anak ang susukay ka uyag na kan saka oy agi sabab sa kataw ni namya pati isaka nagira kana ba pati sopama hitong na kananganan ito ni hamada melanganun detara di ngota miya kay sa tiga ngota penutul nak ngota ginawa kan alim mga tungan niya matang ko Allah ka gumagala ba karakan tingin magumagala ba karakan tingin na taga magindanaw o kagi ko alay niya na Allahu Akbar lang tailsa miya makapepe sa lasita adong panapala screen niya na miya katewa sa kaun aray sa kana bantay wallah kana ba kanya tiro kagi ba kampakal biya mo takaramakan apa ya kaya din na kaya malbato na ni ko dadabutian Masya Allah na ayama anan yan tabi isaw to apakailan si amanan niya nakapapatiis ano man mabuabubay tabi di ka pa man nagkuno ba siya karuman yan mama kagi mabunga karuman yan niya delu abugan niyang siya kunya sabda kaya na 500 sa online amin yung masaji ante
Napakaw riyam sa sinta katatan. Betapat ito manimu na ibugan ba kakakuha ko. Pama na ibugan ba kakakuha ni karo mga. Amya katarudong na dito na bugan nakasakay bandri. Ay kunyam sa bedak ka kaparan mabiyam mapiakap kay diyan kau. Ngay pati ko sa bandri naka-uriyan sa sinta katatan. Ano ka? Allahu Akbar. Makakuha si karo manin namin betul penatian niyan. Sa kana kinigil amya naga kananto ni kidiyang kauman. Ito kan sa bedak ka. Hagina. Penuh berbulawan. Nanti akan oke. Bedak. Oke. Karang nanan. Kami kasih karo mga bube di peka kena sa kamu go. Ale malapi sa kamu ge na di kapter ang atanan na bube. Adi kana mga taw sa sabalan. Ako dia mga bube. Di sila kan nak basahan. La ilaha illallah. Nah. Ayaw maana niya na sukhabat istubu nabi. Na ayami tuturu iya nama pia. Wa innal bir na sukun sama pia. Na ayami tuturu iya na sa surga. Sukun sa surga. O puna makada-kada kala galabaka ka amapia. Aya karamigan ko galabaka namapia. Na aya kaya kituru iya na sa surga. Roka pa ka antap. Masya Allah, Masya Allah. Ikatalo ulaw-ula ang kaya ababay. Amapia iparangay. Babay ya muslima. Amapi dadabiyatan ko ingriyan. Na ikatalo ulaw-ula niyan. Na la tashhadu zor na di pesyaksi sa kapamra. Matang wala kadun na kataon na mikukum siya na udi utama ma. Na pinapiyama kau nutang uta kontra niya na pengani sa lupa. Na aya pia kau nutia na teni mo timi na langon na buka ke babay. Allah. Patakataw na langon tarmi mo dulu. Abi mama kapang ba sa terongiran. Agi asar bu anak habagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biya ko tanong utapi murkaan wallah sitaw ako minwa sa suborno. Nagusimia magay sa suborno. Paduman naman to. Abi ang kota ko minwa ka sa suborno. Amisaksi ka sa ribat. Oy, kasarama kakwa ka. Na kailangan basta kaya sa kaabaya muslima. Na apiasin siya maka, na apiasin si naaka, na apiasin si karumangka, na wata ka, na amay kapungan niya, na di kapakai mga seksiya na ayamanan yan, na banga pa kung tula amaribas kanyan. Masya Allah, di na ni ba ya muslima. Oy, adi pa seksi syaribat. Nakatawa niyo? Ayat khatir wallah sa Quran. Walladina la yashaduna az-zur, wa idha maguwi marru kirama. Ayaw ko na ulaw ng mga oripon wallah. Ama saling gagaw, ama kalimuon na di silang pasyasaksi sa daabenaron. Di silang saksi. Basta oripon wallah. Naguigir asya gadaniran sa mga galabak ka ilang daabalin yan. Napapagawaan niran sa kaawaa mabatad. Ini, paman namanya sifat ka di mamagantang ay 2 kataon na tiyalawang kairan kapag kapadengiran na. Ini, aduh, yung si istorya niyo. Aduh, ini gendeng ini mana nggak matang malah ada amia pramuta batalian taan. Nah gendeng ini mana? Nusto no bini uding nekin pagaw ang sakano. Atau mama dilibila kan nang ada dengan anak mga rekson nagu mga lotion. Kada abarakan ukekwa. Na mi alab kasiran, ya sapara na kasiran, mi alab kaginawa nga daga mapadekoy amanan niya na dinggal sa marata. Adi siya mi alang sa ni magistorya sa marata, natingnan na napakapada ko ni ron. Matang wala kadina na dili tero na bisto ka na ngatawa na kana na. Na mi atalokan ho. Oh, ha? Na ikhatlo ikapat. Nya katata siya. Nano sa magagatan runo insyaallah. Aya muslima aba ang mapya pengdian na nasiha. Aya ko na tero na ba iya nasiha na una mapasang kapanguyat pepenguyatan yang sopedien. Na mailin yang sopedien na miya suwata abalaban. Miya suwata tiuba na pepenguyatan yan. Da ni si barakadeng kante di pakasagasang kay ada taranan. Kaya ada engkasa karomat na sakan mabu na miya kapira dagu na kaya ada sama ko mga wataakan. Na miya sabara kamu. Da ni pepeni mina rakaban da ni. Bakadung pakada sa paratiang kaku Allah. Kaapia pena makwang ka asadu, na makwang ka pena Marawi, na makwang ka pena Pilipinas, na makwang ka pena dunia, na pagawaan ka. Enggak benar mana ya? Matang kwalla, ka makwang ka pena dunia, na sansa makwang kaun, na apia susah gepake ipon le pengirar ka sangguta kubang ka.
Wadang panangi panakaabulawan, nasisil ni Ranon. Tinakuha ni Ron, kakanugod niya kami atay buho. Natama sa kaspuangaw, na dapat ako no sa puluwago ni man, ang mga panaguwanin na bulawan no. Iman ito nagyaginakan. Ha? Mata nga buo niya, nasadya nang ipunin na bulawan na, mayaman ng mayaman. Nabinis sa mirup man na, ayap man namin sa mi kong ipanabulawan na artificial. Namiyadap man siya artificial na anto na sulamri at tugung nga rin. Ito yung na lamri. Kabris. Tabi inukuno to sana kanabang ang pangarata. Okay na kananan. Ayaw maana nena inukuno to tugung sa bris ka. Makikibiyang ipanaka. Na para di pa kailaya. Kalalambrian na. Malulunggi siyang ipanaka. Na di kailay. Matang ko Allah kapiento ni kidi nga sa punsa Allah kawangi panaka napagkaan ng mbu. Para kabaya ka di may layo makikibi o na maunaw na namoriron nasipuang lang. Kanto na mikilero, hindi ka pa magistrita. Ano nga man ang ganda-ganda? Mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Di mo takabasa ka na apupo na kay matay sotaw. Na matago ka, kukubang ka na ibot ka doon na beral kay permang utamo ka. Tama sa bulawan na ka. Na matam na kapadaw ka paron na, ando ni kapate nga, kanakibay ka pikiri karumang ka, nabadi yung utwa, kusa unong, Tadi mangililay sa tao, ang mana ka ng mga bulaw ni karama. Inaw na, pinunang mga laki niya, namyade. Suspect ka pa yung mga bati yan, mga laki karumang ka. Namyate mo, Tim. Nabanira ka perumbangan. Masya Allah. Kabenda panaw pamakamabali apatakaran umranaw. Akambala nakita bumranaw, akasisiw na umranaw. Asadin sa pupatay na para din na ubayan na may tumala aperakyan ni permangun. Matang wala ko lang na tukaw na miyagutup man. Lango na tukaw, lango na para ransom, lango na pangangarnap, nanginak mangarnap, nanginak mamanakaw. Ano sabab? Na namnya digina na miyatay. Adung man na kaya miyatero? Amin nilabang sa makbara. Na minilabang na 300,000. Ano niya, bututan. Kalutan tano. Latina sangang, may kagagawin. Narutan mo makatutuna siya ko ba? Sangang ka na, widi ka sabara, kasaka na sakaran. Saka kimabu na parang. At ano makalot? Kakwantang nga talugan to sinibu amin nilabangon. Na matang wala kalukag, winaro siya na makatutuna ko kubaw miyatay. Nakilot niya siya ko ba nga? Aba kay ram na ni kala kami atay, pera ni kala kami atay. Kaya ram mapepikan ang tatalugan to sibu. Api apa na miya akong tulog kami awiyak. Tunan yan na nakinuan yun. Iga ka naman na rin luwa. At tawaro di ka raw dukunay. Masa nagi pumarang napakambatuan ni masang taulong niyan. Na benda tabi sa kada tuwala na hindi ni kapitan na makaliwanag. Ilayang kasubang kayo pamilyang ka na matatago ko puro ako ba niyan. Dera nung kaswin. Inong ma-action ba na kami nga to? Yung kao pa pa na yan. Kada makato. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meron ka pa na bang na ito. Dirarakan na kay ilabang. Nadatar mabu mga pamilyang ka. Apiyad na kay kapag kababayar kay karumang kaababay. Labing na labing kayo. Baka bulumalakaw na isa manutami aliyo karkanwa ba iya to ko surga na suba iya miya kalala igago ko karuman na mama madagal man tabi ta abube tabi kanwa dikegede mo mama angota kalala bingir ka skama buwa mama babaya na dikegede bo babaya kalala bingir ka karuman na mama sibu ko pagani abubungkasan nagago kesenian mo na baka mangguwa sa milk tea nanto nak man ni kabaya kakasaba. Antonop man ni kabaya kabatarok man kuwa sa pakbul. Kagi ako makatawa-tawa si karuman ni nababay kapira lapis pa na apwiran. Kami siya kita pan. Kapagapapatayin pan. O pa makater na keranutan. Kadi man na keranutan na sili mabay siya ko teram niya potol. Keranutan. Ako na may lenyan pan na bud makapipia ginoon yan. Tingnan magaan. Makapangarom ako man. Nagpapanganin niya ang pangwala. Ya Allah, diyang karumaka na miya katua, pakapapatayin. Dia buwas sama kakilaputan yawan yan. Natiwayang ka. Balik ko agagaw niya sa karuman niya nababay. Inumiyalok si karuman niya nababay. Kaliyo kasi.
Apya so ke kawa ya na mama na dinang kewa na kalangon na karuman yan. Metet, ano nun, metet, ano nun, metet, ano nun, metet, ano nun na miya pakaw lunga. Ima bumakasida sa mga babay, di tanga. Kailangan na ki, miya katwa si karuman ka, papaki gudam ka nakapalabli kakap kebubayin ka. Ti penuh ke paron na peliu kan no igirawa salio. Taro karo tamang isnak salio. Na manungap sungi tenang na. Ay di na mabawa lo polo ragu. Nama kay kan namanya kagu. Allahu akbar, Allahu akbar. Matanggal lah kana siya gid ini dia makasarap na siya gid na nagkarumay. Sungit niya sa beber. Gangon man. So beber na pingira ang awatan ako na. Ya ka pala biyo kasi kaniyang ngiris. Pilitan ko na, dahil mo manak. Ini to rima buo sa midap ko bidam tanak na buto marata. Miya ka pia-pia. Apia miya ka tuwa ka no. Kangon na tinga ma. Mapasan nas ka man ako na naman. Ngalipod na ka din. Nakatuwa-tuwa ka na. Manak naman na di ko bidam mo karuman na kailangan na kina ay makna niya na kibidong mo man sa sugagan niya nun. Na di na siya isa amia aliw nabi, ababay, ataw sa suraga, amia kanela la igago kay karuman na mama. Bubumira pang nakiagapo niya na duwa rin kanan. Ado, niya teho kami ado nakano kan. Minilang bitaw na miya katakan kan. Ay daw, la ilaha illallah. Naskan ni di ke Sorotabay. Aduh. Mana mana kenapa na ya? Aduh, hindi nga ako nadikuha na Wait, tanga sa doktor ka, may infection. Kakanap na yan. Hindi ka ako nadikukuha ko Abi yan na, may ako na nakialanom. Namatang wala di ka manuman niya, kay labra kay karong mga mama. Grabe. Tapi yang mabuti kita na dito ta, ay de. Anak kapan magakas, ay de. Matang mga bubem, diya kalbulubudan na nakapagasurga, pagkatik ni kayo sa mga karuman niyo. Ano man naggato na kababe, tabir kanu, ada gagawin niya sa karuman niya na mama. Babumilamit na niya kasingap sa babae. Nah, meron niya singap nga katipa. Eh, pernah niya nagkanam, niya kasingap ta sa katipa. Imabi karo mga mama di umur, kanya kami niya sikap. Lagi tingin na di ka naman gilay, bulakado. Baka naman yung mata na di ka pagilay. Bala nakabayan na di magito, manumanok na ilang beriyan na ay niya. Allahu akbar kabira walhamdulillah katira. Nah, sumbatan tanong ya kami, udah tanong niya pas. Ayako na ikalima aulaula ang kaya ababai miya kalalay parati ang muslima oay iibir niya na ginawa niyang kudar pairan ingadiyan na tadullo ala khair na una di mamangdaw sa mga pipiya di mamangdaw sa mapia di manaskil anamay niya na ba ina ini inukar kami di pagugup inukar kami di pumangpad kaan na seminar amirosi sa Imbihar ayamaan na niya na Islamic Seminar for Women para ko mga bubay o man na saula na makadua o man talata na miyakuang haditi ka na baka kangguna no sa mapi ini kati man suwi kidi sa nga bulak nabaya kidi sa nga na bulak yang hindi pa mangudun na ig na mayaway kami pulang kati pinuwi nga sa ig nakanaba uman mapita na tatago na ka sa ika miyatay kakikoy dapat tiga naman pito gayo di naman limagawin na tuwi nga sa ig kasi ka naman lo kung mabumiya kaswasa ka pamulak miya kaswa ko sa kong tamis sisakan kaya nakugunin niya masa ka pamulak matangwal na ka madakala mama di makapita di pa na makapikapi adi ni kapita na miya ulog sa babi ko flaverian nagirawan mga ginat hey naku makakapi kadi bumati ano ko na yang mabuhay miya siya na tama siya mama na miya adik sa ka pamulag pero matangwal na kapya siya ka nagira na sungan na tugo ka na mga na ubadag sungan na ka na banang kilang na plagan na ako no sudah nakataw na na mabuhay ko na di mo nagkusa pa di mo nagkusa sila kati asok plagan nakamuang kaya nakabayan matang madaka na miya di ko nadang panaginaw yan ka na mama na di ako niya di pagamugan miya kada-kada ka na di pagamugan siya ka pamlaber sa kataw mama naliniwan ako niya miya misitong tingin na alive naplawer ka na dindara ka kaon tiga ka di ko magpagibita langom na kaya kataw na naplawer pagkatwa ko ron anak kaya ka na kaon unyara kaliw na miya kalala pa ni Paso miya niya si Bubigiro kamiya kalala at tatagong niya na miya makaraburabungi pamanawag nawa kanila natinali miya nga dagkila na kaon na flower latest tayo sang mi ka tatago no tinaw binakarang una kada tarop ka kilala ka na nga flower ka na inyo binira ka ay daw ay bisa miya badutian na flower na nonok ang swal niya na makilala kay anunok
tiga kanan dan karya kino. Nanya kali yang kabili baka. Tiga kanan betul nggak di gitu. Selalu kakalasan. Nah tiga kanan kaswin kaini kapedi kabu. Nono kami abadu teka. Makala ini namanya pulang kamu. Ni da bagi ba kina mata wala lim gadi mata no beduno. Agi khetiga kana sa pulile na kana lang ano pulawi. Allahu akbar kabira walhamdulillah kathira. Bayman to pamana anda kaya masagira ko na anna masa musimu anna kibu di bau. Ina ko masa aflawer na matang wala ka din na kininta. Nawiran may sa Facebook sa TikTok si Eni Pacquiao. Asumisyong ko beluga miya kalala. Langun mabuhat tahu namanya wasa ada dua miya kalala. Wah, naman tahu na miya kamu gula kami ada sokwan yan, time yan, no. Miya ada sok time yan. Ina ko kana baka makapamang ni ko player pa ka ini ano nga ni kino? Online mana? Dia ngawatin, online pa na. Dia kadi nga na mag-isa makadako ni online. Naman tahu na miya kamu gula. Ini ano nga ni kino nga player ka? Mga kuwa. Kaya wala na kana nga duga na yo ko bugla ko ron. Ya itu ni kidi khanon. Agi miya ada sauso. Masya Allah. Nadinan. Ay ikalima ababay. Amapia amuslima ababay. Na mapasang ikangguna na usamapia. Ay mi'lu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na man dalla ala khairin kafa'ili. Isa hadith. Na man dalla ala khairin falahu mitlu ajrin. Fa'ili. Sa din sa tao amakangguna na usagala baka mapia. Na umakangala baka mabusamapia. Na sansa di na ni manggala baka mapia napaka sasaparing kaun wala makakukuha kaun kates kan mga ben na di kanu di mga minsa di seminar saya na sansa mates kino babay mapakalot siya na sansa gala bakyan simbayang manasabeh oway magamal tahajud na pada kanoron na ano man namya komisyan ano man namya taskilya namya pakanot siya oway na pada ka pa siya mo tamya pakanot yan nas kanya na babu oway o pamaka business na datare o pyramid ada nga na pyramid asal sa kada kala makomiska na kada kala ayama na niyan na resulta apag kakuwang ka koleksyon ka pera. San sa kada kala makomiska oy a pyramid da mada kala makuwang ka. Nakati mato ka pyramid na di mato pyramid chuan ng tala. Na kailangan na mas mapya kadi nga mga pyramid gila ko na ketumbab ka pamanap kelapis ha. Na di ka pyramid di nga di ganapakan apara kwala na da aban yang kakelapis. Tijaratun lang tabur. Dagangan ada aban yang kakelapis. Allahu Akbar. Nakatiman to puni ka ko nilina kas kanu na miya kada kanu tiya kana panuro. Miya kapira mata ka pang seminaryo. Balasan kan wala. Adum kata miya kada kan. Ay sunat mo sa paplang agwini na may to kelya kan. Dayman to na miya kapira kanu mata ka pa. Oy. Na ayo panu ba ayo man puro manan na. To na yan badak akami. Pinakapunta nga. Seminaran na. Asina ya madakan. Oy. Na isa ini ayaw makna niyan ayaw man na masuswatan na ditano ditutulod ako sa surga ay dapat yun no inshallah so pada ka ditulod ako sa surga na isa pa na ni Ali Nabi na tinala yahdiyaka Allahu bika rajulan wahida khairun laka min ad-dunya wa ma fiha saka taubu wa tawa ituru isaba parakawalla amatur wa ini sabab perkawalla na tumurka adis dunia arak sudalmian. Nah inu ka manindigan ka mamakadaba inu ka dindigan ka ayaman niya na an makalala amalaba nga baadin na una anaya mana amalaba ayam ya daba ka na tumo pa na adis dunia di mo pagibarat na dunia ya daba nga katumo pa to adis dunia arak sudalmian. Inu tanu manari dindigan nga mamakadaba inu ka dindigan ba ka nga makasukwa mada na baadin na una anaya miya kadana akalaba ayat na kelabang kakasunsun nabi emiteron na tumur ka adis dunia arak sudalmian. Ay dapat ko na may kamaka sa anong namori. Aso mga tao ko surga tugon nabi na inna aglal jannata lam yatahassaru illa sa'at marrat bihim lam yadhkuru Allah ta'ala fiha mata na tugon nabi sa mga tao ko surga na daabera mipmuko daabera mipmoman inuntabu sa oras sa sumya gadukirang ko dunia na dera mitadintadam ko Allah. Ay do na di khudima nambayang na do miniman na kanuna di khudima ka seminar ay daw miniman na kanuna di khudima ka seminar na di khudima ka pamatya sa Quran na di khudima ka panaskin sa pada kana maka seminar ay do kana badiyo bikal ang ka surga akan kapakala alaan wallah ina mangorip wala we kaya pamana kegedam kasangka dunia na so tigita no inggit
udina kadali, udina kotoa kap kebebeka, sangga dunia na mas subraro. Aya kabay akan nas kay dalawan na malay pangkatan sa surga. Allahu Akbar. Baana una niya na pangkatan ka. Ana mga walay karo kanap no bayam yado na sa timan na walay. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mga walay ka ko surga. Nasukon sa mga walay ka ko surga. Dabiyon ko to makaali betul na langon sa padan. Langon no nga pamumulan, langon pamumulan. Nasuka baba ano mga walaing karoo na kita taguan sa lawasay akisa sabut api andang kapakasungan na paparati ang kanyan. So kung suwalay nga ko surga na ng mga pamungulan na mga buwan nun. Ugay na ayabuan detara no buwan ko surga agubuan ko dunia nangaramu. So busungaran yung detara nila na mida sa taam. Tas subuan ko surga na da opisyan na da akamdagi na miya kamismisatan to. Kana abadian ka dunia asubuan nun na ana opisyan na nakamdagi. Ape kamis yan. Nagiro amin miya kamismis na miya kakabangaw takamdagi. Apay. Nasami da ng tabuan. Di ba? Kenapa na ba nga pumanika? Mapikir ka, ilaw buwan! Uba ko rumuba ka na, minitado ka. Na ayaw na katatado na ka, na titangkatangkaan yan, so kapuro ka, kapkakawa unungari ka. Kenapa na ba nga pungama ka, pabadutan na ka. Kadi na ngari ka, na sumitangan niyan pun. Na miya bitop man nga amara na mamagani ka pangari. At Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ayam ya anu sa kitab na uman nakatuwa na kakaban na kalubatan nakasamyap man gagasangwa dan nakakenangan yan paman nakakaban ka caca kaganda nakaganyan abunda gani ay ito marana putang tak siya budi Allah nakakaya sukuda buna nakasurgan oy ayam maanan yan yatufu alayhim tadli adi yung takatir wallahu ta'ala sa Quran oy ayaw maana niya na ipagalibetar ka sa mga pamumulaan na sa mga lamisaan na mga makalalan ipagalibetar ka na lang na klasya sapo a karne na matataguro na lang na klasya sapo ayaw maana niya na papano ka pagkisada o di na mano na matataguro sa mga lamisaan ka na lang na klasya mamis na matataguro katatagon sa mga amik ay bundatan nila na amik sa nga dunia gusto amik sa sorga nangaramu ugin na sa mida so amik ro dalanan niyan. Kenapa dia kay amik sa dunia amala amakan ako kakalanan na palalagit ka namya kala. Buah. Abi ako miya nga sa amik kina. Oh, kasaka namya kabebe ako sa amik. Mata ko ro ba namang belo. Oy, naso amik ro na ay buah mida ni nang detara ni nangaran namya kapepetaam. Masya Allah. Nah, ayaman na ano pa na papano ko surga. Papano ko surga. Ayatugu nabi ya kapangala iya na mga da di sunta. Na pagatan kaniya na tao sa surga apatima o di na dito pa surga na pagatan kaniya na di mamagidayda ya fulan inwa kung kadi pendingan na akakanang karaken san sama pikir ka kakenang karaken nakibetadra ka na kung mapikir ka adubu na minibtada maadubu niya de suka fliu gira ka tangan niya na mibali adubu nakanakap man kada pernah baru kau dulu, ada pernah baru katiti. Nah, kenakap man, oy, na ilibado ka sotulannya, na pamakan natulannya, na kutok man na lumayo, gamibali pa na papano ka atag ni na ulong ka. Ya pulan, ino akong kapman di peningganingan na, asal akong manarisipi, akakenang karaken. Na tiga inyaw, na miniptad man na mainyaw. Na miya gusto pa na nga maranaw, mata mo na kadipulangan, penirito, inyaw, inaloban, pita pa. Abu begini apa paano kami betar. Allahu Akbar. Na benar feeling ang sa dunia apa getag nga paano ka di mamagidi atag ni naulong ka. Ino ka pa na mailya nga garuda atag ni naulong sa dunia. Kini naulong ka. Kasa kay pagdubo niyan. Allahu Akbar. Na dia mga orip no Allah Subhanahu wa ta'ala. Na dia mo to na surga ka na adna kayo ko surga. Ay pagali betul na kalau kayo niya na lango na unga sa pada na matatagurun na ay pagali betul no kuda na salungan pagali betul na kalay na kayo masiratul yawm salungan ay pagali betul Allahu Akbar da pernah kaya baru nunok pagi so nunok na ikala ka panomranaw aso magisa nga nunok na di ni manabi na sir
Mga apo kami. Kaya biya kami arkano, uba kami doon kilala. Na-share kanan. Ay, pano mga babutay na Tagalog, mga inuno namin, tabi-tabi po. Ba na Tagalog ano ka? Oo, nada, di yung mga kairo, na, niya makapiapia kayo. Na, so po so lawas, walay nga pa ma, walay nga, nasuka ba niya, rarantan ng mga lawasay. Ifajiruna tafjira na apian dang kapakatugo at tugwala na tugon. Apian dang kapakatugo. Panikarakan. Nauna igo, panikasanga kwarto ka na TikTok ko na. Namya ka panikwang utay sa mga kwarto ka na yung di TikTok. Allah, na panikasanga ruwasana ka, namya ni ko ruwas. Panikasanga atupa ka, namya ni kon. Sadi sa kapatirong na paparati ang kaniyan. Na ayabuy kuwang kasangkana na surga na di nga na amal ka kapiyang kay parangay bay ka ang muslima amya ka pepe parangay amya ka pepe sudah biyatan ka pada kan ron insyaallah insyaallah ayakuna ikanama babay ang muslima asisiap niya na ginawa niyang puwing na la tagussu wala tukhda'u wala ta'dhiru. Aya makna niyan na babay, aya rupaan niyan na disekan niyan mataw sa kasudi, di makasudi. Kenapa makasudi? Nagu di matao mga niyaya. Lata gusto di matao mga niyaya, di makasudi. Nagu di mataw manunungka, di mataw manunungka. Basta babay ka muslima, na kailangan na baka makasudi, kenapa kaya amanan niya na tanunungka, kenapa ka tangan niya, kenapa ka tangirbo. Oy, tabir kanu pa man mga mangwasaluya, nga di pangwasaluya nga pamumulan no padaka. Ang mga mamalapa na badutan nakasala so nga pamumulan no padaka. Nang nga pala pa ka na dagke elinon. Tabi tao, dito ka pa kay. Aya muslima na di mata mangirbo. Kadua na di mata makasudi. Detarang utamya kay siya na pamitin ko na anak po peng wababe no man siya magod na ay niya mo o elen jamatra edu. Matay di ini na gipandel ka. Naman aduh ini cucuan lima tahun. Minang tunar yan nga, babelang nagsiya ganyan yan, di mutraan. Nawakan nila na Allahu Akbar. Sunsuan lang matawrong kubuntal yan. Tiga kanina, subrak pansang hapit. Ay mapasang kasudi. Ladi na mapia. Na, uran niya mga ripno Allah. Ayam ya'lu nabi na tinamanggasan na falaysa minna. Sabi sa tao adi manalibut, nadir kami pad. Sa tao adi mangirip, nadir kami pad. Sa tao adi manganiya, nadir kami patugo nabi. Masya Allah. Aya makna niya mga orip wala nakatya sa katiru nabi. Tiga na salasatun talok kaklashi tugu nabi. Oy. Aya makna niyan na mga tao pagkararang itan siran wala na odinang genaki na tao siran pun sanaraka. Paganero tugu nabi na rajulun a'ta thumma gadar. Na syokon tao amya mamagay na kagi ko mamagay. Oy. Na ini panunong kaya buko tau so ini bagian nun. Di pa ka surga basta di na nang ganakan. Basta apo pumamagay ka na kailangan na pakalipatan na kan. Kenapa tugu mga loksa kan turis sarada panas sa sakadanya mo. Oh di mamagay na sa sakadanya na ini. Antone kita mga ko sudah kagi gagawin. Cuma biar ka malu-malu ya. Antone tak miyang pendapat malu matimos. Nantone ni tubdin kakatatagun sa jin. Nantone ni tamyan. Tama sa mi katulog oras na di ka di pangimistigat na. Katino abdi pelabuta sansa kaya tamaan yan. Portatin namin ipamabagay ka. Adi siya diyang kota babaga na kanya piano nung kakaidu. Datadamiyan adala. Aya buga na bakakadeda wagi kanun ada kide wagi era kanya buka tahun si pendawaga kanun. Mga wata genek ini dumawag. Ni bebetuanan natian ira. Lagi na kaniran mabuno mawag. Na umam pa na makakwasiran sa mafia sedo. Na diran umugan. Na papakain git nirana. Kapapakain namin nirana. Kapi ada digataw no siringanin ang tunay sidiran mafia. Na pakatan niya na kapatiruyan nung kaparaan makay namin nama. Para tingin may ngiti-ngita. Mga wata, naroon niyan panisasang urang ariya nakakaya-kayat niya. Mga wata, kawaan niwang kaya mano. Namiya nagmabusiringan na ka na dangon pa na begini. Nauna niya kay namin na sida siraman sama no. Ya pulang aya. Bakadumya dusak wallah. Kadua adisira ni pagambina wallah sa ano nga na mauri. Nasiksan sila panwala sa ano nga na mauri na rajulun ba'a hurra fa'akala thamana na syutaw adi pesasataw na pekenian suarga iyan di maralansom pendaka penian syutaw tabi-tabir kanu prilya ko niyo
Pedumbenak yang ngotoa teman suka perang mana pedumbenak ngotoa tabi ti adi kapaka mama. Ada amia historia kadi buat apa kapagile ubebe umama. Narian somaka. Oi, ati na matang wala kam bunuh namanya. Udi ni opeke pangarma udi. Na bini mi begen ga magatos ngibu. Na pedumbenak yanan. Kena sapa mana arga tahu. Paman, oke mo tra anak hati tu sesangkatnya. Na sapa angka ngawaris sanaka. Opi nga petanian. Aba dia buat kaya pakatune na namanya ka penangkawan na. Tika matang wala kapinguli mana niyan. Oi. Nada kati, da penaki betangan na mabu mi asuna, mi apesa swali bebalingan mi kawasan aku ngediran. Kada wadara no kapungsang ya keran so mga sangat wan. Tabi-tabi ko mga pipi ataw. Paman, isay niya awida Kalimanto sangka aranao. Ka udi pena miu manang ka adia ka minium da ka pariksay da saksi ka aya Peter wallah nafa'atu bi arba'ati syahada. Kuwa kanu sapat katawa saksi. Aya pena kuwa nakasaksi na mga pati sa kanaba mga bukeg. Na ubadiya nga miya kailikira na patkata mga mu'minat, mga mu'min, apiyo na di pumagakat, nagpa, fa'azriduhum, nalupin niya siran. Ayaw maana niya, nambabaga to sa lupid. Oy, so na karuman niya no, napulupid na sa taman sa matero na. So da karuman niya, napulupid na sa mabaga to sa lupid. Asal ana miya kasi, ubadiya nga, asal miya kapagaranga, asal miya pagistorya, na ini kamirang kamabo, pepantag sinan. Ada ambil nga bilisya, na di mabuang ka loksang ka awata, na da aba ko nakapesok ka pa kanina tabi na maragan. Na miya pa sila nang ababalingan na magipo sa ganda ka pangaon. Allahu akbar, Allahu akbar. Manutan ya pakaregan. Kaysa niya kaya pitna saranaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sana ko manubo kakapati yung mama suwata ko, yung nagagak siniyan. Ano patakaran? Ay dapat yung rulo. Mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Nah. Ayakuna ikhatluwa di ipagmbina wala sa alungan na mauri. Di sila ni pagmbina wala sa alungan na mauri. Warajulun ista'zira ajira. Fastawafa minhu walam yu'tihi. Nasukunsyo piyakang galabaka. Asyo kaya naka. Mipusada na kano. Sakatya susukain ka. Nakagi ko mga lubakyan so pingalubakyan ka, ini sokain kaon, nakuan niya so sokain niyan, nadang kaon bagan, na ekatalwa na namumurkaan wala, uli pagmina wala sa lungan na mori, na di pa napakatabat na wala, di nang galaki, na makamap sa lungan na mori, na pagulog niya ko naraka. Pamanap, yakang ilabakan na, agin mabuhat tabi at tapandi, kenapa lang tabi, pakuwa siya, hadban siya. Nada po naman kanong nabiyalangan niya, nakagayong malangan niya ng asway niya, nawan yan. Nadataro to, danam mida nila na udin kote amana niya na tangan niya. Ay dapat pero no masagude oh. Na ayakuna ikanan babay muslima ang bibilang atawan niya na ginawa niyan. Si iko ingdian na diyan kota mawfiyatu birra'd na tuman sa pasad. Tuman sa pasad. 5 taon durak. Ay makna niya na ikawalu ko na babay muslima na tastanibu an-nifaq na panananggilaan niya sa kadarwakan. Pinanggilas kaniyan. Ikasyawa ulaw lang ka babay muslima na mutasifatu bil haya na miyakalala ko ni kaya, naumala ko ni kaya. O ay mi'alim nabi na datige na parati taw ada aban yang kaya. Ikasapulu babay aklasya paman na ba ya muslima na afifatun azizatun nafs na babay mamaapan amalay sambatan ko ginawa niyan. Baya malay sambatan. Anak gitu na ka man malay sambatan na di sumama. Malay kata kadira mata nga sobras kanya ni. Padak na gitu na kanwa ba? Sir kanya di dakadigira kon. Ano di ko na ilang ka mata nga sobras sa mama, miya kalalay takadir. Ana mga muskilanas kanya ni pagi masadun. Ana kapapatinas kanya ni di magunay. Ay naso mata na si si bay labi, si bay amamor. Si bay, si bay kabugatan, mata na bay ko malay takadir. Nas di na subay malay sambatan sa ginawa niyan. Masya Allah. Nah, ditanu na dalilan na diyan ka madakala dalilo. Ayakuna ika sapulu agwisha na la tatadakhalu fima la ya'niha. La tatadakhalu fima la ya'niha. Ayakuna muslima abubay ay patnya na ginawa niyo kanya na diskaniyan sung kodarpa adyum pakanggayuna. Basta adna galabak adyum pakanggayuna adyum sung. Pagawat niyan. Alright. Ayakuna ikasapulu agudua aba muslima ikasapulu agudua aba muslima na diyon ko to abituan islama tab'idu anil khawda fil a'radi
na piyakawatan niya ko ginawa niya sulango-lango na di mapya. Amat na niya na sumiyapang sa aurat, timbilang ataw niya na ginawa niyan. Kasapulo agutlo na ba'idatu anir riya na piyakaawa yan. Ini pagawa yan so kapakilaylay. Lango na gano'n ba kapakilaylay na piyakawatan niya sa ginawa niyan. Ayako na kasapulo agupat na adillatun fi uhmiha na igira apmbata sa kukuman na miyakon tulong-tulong kabagay sa kukuman. Da aban yang peramigan ko mga matayan. Da peramigan yan sa kakakum. Si ko pampaman ang mga tunganan yan. Masya Allah. Kasapulo agulima na la yudlim. Na di penganiya niya. Siya niyang penganiya. Di penalimuta. Kasapulo agunam na la tasmatu bi ahad. Na di ko na pupakaito. Di mataw pupakaito sa sala ko di sala ko. Di mataw mamakaito sa pediin. Madakal manigil ako na tabi tamakaito sa pediin. Ngayon nakikagod. Kasapulo agupito na tajtanibu danniso na kukuha niya sa ginawa sa kapanganib. Yung tadi manganib sa marata, napakawatan niya sa ginawa niyan. Okay. Ayako na ikasapulo agwalo na tamsiku lisano anil giba wan namima na inauna kukontrol niyan ipaparian surilayan sa ubadi makapamaganta, ubadi makasuro yan. Ayami alu nabi na la yadkhulul jannatan namam di pakasul sa surga sa tawa mapasangi kasuro yan. Kasapulo siya wabaya muslima, asisiyap niya na ginawa niya kung ngayon na rahima na baya malay gagaw. At nagkataon na kababi ngaran niya na si rahima. Tabi na tagit mo na bumalay gagaw, kada gagaw niya ngarambu. Kotoa. Na naman nagkataon na kababi ngaran niya na si rahima na uno tao kada ni gagaw. Ay man na rahima na malay gagaw boy. Na kasapulo kadwapulo na ta'malu ala naf'in nas na di makang galabak siya, galabaka, pagpakang gaguna ko madakalataw. Yung kadakadakalian, kasobre, 70 kadakalian. Na ay buwa miya alwa kanuna 220. Di tanong yung mapasad. Na ino kasi kung mga padawras na itarustan. Ada pati rin no, insyaAllah. Pag-iatan po ako na inatingan na kipanuro. Balasan wallahu ta'ala, sa kanwa mga Fatima, amya mamakinag. Oy, ago di mamamakinag sa diyang mga YouTube, ago Facebook. Balasan kanwa Allah. Oy, sa miya kapia-pia, na sampurna sa diyang pagalitan si Panuro. Ago diyang ang pamilya niya, si Karuman yan, si mga Oten, si mga Luxen, si Maminian, Dedinian, si mga Pagarinian, mga Babenian, lango-lango sila. Nago diyang kaaryak na si Alim Zainuddin di Soko. Naguya na sa kanong mga bay. Banganin ko din ko Allah. Abadong papakandu umur tanu lango-langon. Sa mapipia-pia ginawa tano. Pakawatan na katan wala sa mga panya kita pakabalamban ako simbatan ko wala kaantan mi tataro sa nga seminar insyaallah. Ladi tanu di mana skela si ko mga ptino mga baya insyaallah. Dino na kada kani kada bang ko karamig makapamasa si Panuro asal sa kanya ni mamasaw. Insyaallah. Okay, na insyaallah suwala na bumagi sa tabang insyaallah. Balasan kan wala uba na miyatero kan siya ni pakapyagin niyo na top ko wala. Na wana miyatero kan siya kaya rangit ng ano dari orang nakaswatan na karibatan na kanoto. Siya kanoto pun sa ginaw na karibatan na kanoto. Na prile ako niyo. Ay dapat no. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.